Ikaw ginan, Trifon Morales, and then napartig pa ako dari si Juan dito. Kumusta ka mo tanan? Asap kita, ha? Oh, I say, April, unahan ito, papanangin si itong labang magagahong. Thank you, Lord. Sumigata ka na mo, grasya. Thank you kayo. O, tuloy, Miguel, kang suwatan pong katuwa timanon karon pinada kinis sa kababae, na mapatawag na sa ngaan nga, Nora. Kini gibata no duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sulan, ang atong singer si Nora. Kini akong problema, kung mo na kaayo ni, bahin magudi sa kumban na bang habugiro kaayo, pero talawan day kay dako. O kung ngano nga na problema ko, ingon magud ini ang mga panghitabo. Ikaw ang hulog ng langit! Ikaw ang aking kinsa. Ay, kung kadluka, hindi mo katilaw ka na kung kanahangan ka. Si Tirso mo lang nagyawlog ikas kawas. Kisa ko kontraan niyo, akong susihon di. Surang-surang nga do, kay na, pitigyo ka na ako. Lain ra ba kay kong masos ako, may palaguto. Oh, ay, day. Kisa ko kanani mo nagyawyaw ka man, suko ka man kaayo. Ay, kada nga itong silingan ay, bidag yalalihan ko, nagtuo siya madlo ko riya. Kinsa lagi, giyon sa man ay ka. Kada kong hero sa itong silingan. Kada ng hero, pagkagi na ako, gipaghot ko. Gisunod-sunura na ba ko, bida, lambi, alagib, sus. Parawag, di mo. Ay, dahil. Kita sa nanaday, Hanggaw ka, wa kay buot, ha? Musukol ka dahil iro ron, ha? Musukol ka na. Ano, mamaghot man. Natuloy mamaghot kita. Asa ka makitag iro nga mututugaok. Sa deno. Sa deno. Paraw ka yun. Agoy, basta ipaudaan, dili kayo sakit. Walay kwarta, si Carillo. Sus, pre, pabida, pre. Sortihan na lang mo, pre. Kaya mo kaliwat, pre. Di na, basta-basta. Taga-upon ko na mo kaliwat. Kaliwat mo nila pulapo. Labagay, bita na sila sa lugbuhay, pre. Tumbay! Tumbay! Si Jigo, ay. Jigo, kinakilog. Di sila pulapo. Ikaw, pre, Jigo ba? Jigo, imo nga, Jigo. Sumbag ko. Oy, pamino, sumbagon, bita nila pulapo sa lugbuhay. Sak! Nya, gilakag po, gilakag. Ilang, igo ba? Pak! Igo! Ay, wow, ay, bilang kalihay man. Bugno, o matalago, sa pulapo. Da, mulag, bilang, gisahag, ring, ay. Taghanin no kinawalasan. Si Dagoy. Dili, sila pulapo. Oh. Wala kagwantas sila pulapo. Bilang, ibut bitaw niyang sulang. Pak! Swindler! Si Dagoy. Dili, sila pulapo. Ano siya si Rinder nga, may ibot mga sa pulapo sa yung espada nga mong sundang. May damang paltiks na gohoy. Oh. Kung sabi kayo mo kaliwat, pre, lapo-lapo o Dagoy? Di, lapo-lapo. Oh, niya nga no, si Dagoy man pero mindao sa mo istorya. Ay, history man na. History. Karo ni mo, pre, karo. Di ba? Butang na. Sorry. Ako lagi sulti niyo among kaliwat ba? Ako, biro. Karon, praise na nas lapo-lapo o si Dagoy. Di ay ba? Okay, kanang imong kaliwat, pre. Di na, ilado. Pero, kuya nag-record. Pero, sabi kaliwat di ay sa imong mga kaliwat di, pre. Kaliwat di yoyo yung nimbaksurban. Katong lolo sa una, kuya to, kanang Pacific Ocean? Uy, sila nagkaot, ano? Yeah. Yan, ibaw mo ka na rin si. Ano itawa na rin si? Gano'n mo na, usap mo na, pre. Mo kaliwat, pintala na. Pintala na po, ano itawa ko rin si. Yawag sa. Sila na. Bida. Musimbat magagot. Misis na mo, pre. Misis na Ano na, pero hindi, parang kasulti o na. Ano na yung sumsuman, mga buton. Bitaw, mari. Kanang among kaliwat, mari ba? May istorya tamang ini, no? Mo na pinakapaspas kay mutikod. Mutikod naman. Naman sa hubog naman ko, mutukod. Mutukod og building ba? Kuhan, mari. Kanang Twin Tower, mari. Taas man kayo, no? Namubo naman na ron kay gibanggaan ni sa plano. Among kaliwat ang nagtuko na. Usa na katuig na pahawa na. O gaya, God. O mga ko manghambog ang anong Marriott? Kinsay nagtuko na? Kaya ba? Among kaliwat. Mariyot ko ba? Marriott. Wala na ba ito? Ito mag-isgot na. 5 na kabuan naman tayo. Ano katay na Mariyot? Ano tayo ng Marriott? Lain to, Felix Mariyot. Mo lagi naman ng Marriott. Karas Mariyot ka budlan. Buhi pa na. Siga. Pwede sa ikaw, pwede sa bihay. Abi niya, pre, ka na inyong kaliwat. Basta mga pulana, ano eh. Nga naman, pre. Ito kayo na matrabaho sa inyong mga kaliwat. Pila to, usa ka tuig, ha? Sa kabuan, 5 kabuan. 5 kabuan. Imo pre ko, 5 kabuan. 5 kabuan. Kadang amo kaliwat pre, kadang flyover dia, daler kini man oy.
Mga pila ka buwan mo human, pre. Pagagi na ko ganina, wapa. Karon na na. Kita-kilit pa. Adelso, bilib ba na kita ko nimo? Tanan akong bilib na hurot na gyud. Kung naapa tos bambina, late man. Haw, sagdi lang na late to. Kung naapa to ikay nakadawat sa award. Ang award, Best Store-bought Award. Pagkakinor. Twe! Ingon ani ka butbut nun akong bana, grabe kay mo daghambog ba. Unya. Tereso, unsa man ka di ka magpa-vaccine? Baksin? Tuo ka na eh. Ay kung hinahanglan na eh, bidalig ko na ni kong immune system ha. Sige, tumarong detox plus herbal capsule. Nasud yun. Maubitaw no. Nakatunaw ko ng COVID. Ay sos, pikatan na ako. Oh, bantay bitaw ha. Magbuog lahat kasi mong lawas, paningkamot yung imo kay di ko mudog nimo. Ha? Huwag mo di ka mdog yan, Nora. Oh, takdal pa lang noong ko. So, bari ulit COVID ito, magana. COVID na kayo. Wara. Haskang hanggaw gini mo pangutok sa. Kanang sakit dahil, dinangay kadlokan. Kanang panahon na, di kumutuwa ng mga tao nga maka-COVID na. Sure. Pagwartar na. Usa, kita na ko nga, gikadlokan ako, murag makadagan, yung madlokan. Ang unsa man ko no. Ano mo niningil? Ang uban, di mahadlok nga, mang-hold up, kanang mga hold up, tulis. Di sila mahadlok na, tukang-tukang, di sila mahadlok, ay tao mahadlok kayo na. Ang kadlokan yung naman niningil, kay kana sila, layo ba ni? Ang tao nga nagkautaw, tago na daan. Saba ay. Oh, kaya tinuod, hadlok ko eh, ni Devili, oh, kanang mga utangan rin sa HP. Asa mas naadi ay. Ano? Asa man, asa. Oh, ano, dungog, gusto nga pili, marunong ka ratol. Ang nakautang kong 10,000, uy, para padata. Una di ha, so tinura ko gisulti, di ba? Ay, kadlo ka ng kriminal. Mas kadlo ka, ni mo ko naman niningil. Ay, di ka mo bayad, ipadampi man ka! Ay, dali na. Di kam kuyog. Di lagi ko, di ko dutlan ng sakit lagi, bida. Ikaw lang dito, gusto ka? Uy, Marinora, ikaw naman lagi sa Mari. Asa di si Pari Tirso? Da, talawang king dako, hadlok injection. Ay, mao ba? Uy, sa ato pa, wa pa na matuli si Pari Tirso. Ulit din tayo mari, madahagwa. Madok man kasi injection. Oh, mahadlok, pero pagtuli ko ni niya, kadto pang, tugpakang? Pakan. Human ug hapa ko no, patutuan dayon niya. Patutuan sa giusap nga dahos bayabas. Mao ba? Abi na ko wa pa na matuli. Natuli na yung taon mari uy. Nya asa man taron Mari, human ani. Gikan din ni asa pamanta. Manuroy tagmol mari uy, mapabugdaw ta didto. Oh, okay. Sige, ato tayo mall. Mayo kanya jogi soroy din ko sa bahay da. Diha jud ko bilib ninyo. Ile, pre. Hindi mo man lang schedule, pre. Mo ba? Katong lang si Palitirso man to. Tungso. Imo. Sunod ako na pod, pre. Oh, mao na diha, ready do. House to house pa, di ba? Oh, pwede no. Atos Jigo, ano to, nilarga naman to. Ang bayik. Jigo ang bayik. Oh, gibiyaan mas bro siya mo. Mo bitaw. Tuwa to, ngita to guay trabi sa Cagayan, ha? Uy. Mao na, mao lagi, mao na pre. Mao na sabutan na mo, ha? Sabot mi. Sabutan to. Kita Puli-puli. upat, tawa na mas pre Jigo. Oo, bitaw. Mas doon, papulig-pulig, asa mag-jamming ba? Bitaw. Oh, nya. Nga. Dili ko yawan yung lugar, pre. Way mga busado dili. Oo, pero uy, baligawon kayo na nga akong dapit. Huwag mo binuang ninyo din eh. Labi nagbaybaw sila nga ako mo mga bisita. Oo ba? Huwag maghilabot ninyo, oy. Kuya, rin sinyo, pre. Ha? Eh, huwag magbinuang nyo din eh. Huwag mamariglahin ninyo. Huwag mga buang din eh. Kay ako may buang din eh. Kaya ito. Nga ang bag-o naman ron. Ang bag-o nagbago naman ko. Pero kada mga istambay din eh. Mga sisiw na. Makadungog lang sa laskongan. Hadlok na. Ako ko'y hawak din. Ako'y haring gangit din eh. Sa una pa. Hawak, di ka, hawak. Oo. Sila, no? Huwag inuntang mag-abot, pre, sa? Ay, ako sa susunod, pre. Tingnan mo na yung Peterso. Hawak ko na yung kanto sa inyo. Hindi kay hawak lang, liog, to sa mo. Liog. Liog! Karumpa ko kadungog, anak. Liog. Pweda. Tagsar ng liog, kay ka ng hawak, under mas liog. Kung sa gali ka isog ng hawak-hawak din, ha? Mas isog ang liog-liog. Oh, mo ba? Oh. Sa ato pa kung isog ang hawak-hawak, mas isog pa dito ang liog-liog. Mao kayo! Ay, Bida sa dinoong istorya, ha? Oh. Ito sa mo, ha? Ako gitawag og liog-liog, dili ko anang hawak-hawak.
Mo ba? Saan? Ay! Dapat may naghurumentado! Gihustin sa kakong kumari! May nagulitado ka na, pe. Ya, gusto ko imong nilugar, pe. May gusto ko. Naman lagi suka ni, pe. Ayaw mo ka nukili, pe. Atuon ka. Atuon ito. Pagkito daw mo, usaon ako pagpasurinder. Ako yun, kwenta. Usain na ito mo rin, ha? May naghurumentado! Kaya gihustin sa kakong kuyog, kakong kumari! Meron. Nada sa may iskina, sa may isdaan! Yo, what's up? Pre, kaniyot pre, atuon ko niyo, pre. Natural. Atuon ako. Ako yung pagpasurinder, ha? Kaning bes, relax lang, ha? Ako ay bahala. Just leave it. Nara, sir, oh! Nara, ang sa sticker, oh! Kaya iyang kitiunan ng kutsilo mo ng akong kumari! Uy, may daan ng kutsilyo? Oo, sir! Pre, pasulinder na, pe. Ikaw mo kayo hawak din sa inyong lugar, pe. Oo, lagi. Ako'y hawak-hawak din, eh. Ako mo'y hawak-hawak din sa amo, pero nakailaman ko, ano, si... Uy, paltik nga. Gikan manas munti. Hawak din eh, pre. Ako lagi ang hawak-hawak din, eh. Kana siya man sa iliog-liog din, eh. Ay! Pre, ikaw lang ka, pre, makino kay kaliwat bitaw ka lapo-lapo. Lapo-lapo ko. Ano sabi naman kung lapo-lapo? Pabanggag sa ilo. Pre, ikaw na, mo mo yung tinutuloy, ha? Di lang ko mo salida lang sa dito. Sir! Ikaw mo salida din, pre. Maluwi taon mo, uy! Tabay taon itong akong kumari, uy! Gihusay siya! Nayuloy kayo, oh! Pre. Ma'am, ako pa rin teritoryo. Takaan ko dito, pero di ko diskarte. Di akong baluarte. Sige na taon, sir! Uy, maluwi taon Pre, mo! Dino. Saan ka din ako? Kining, Sige na, misis. Ay, miss palig ko! Miss. Sagit lang sa giti mong kumari, be. Yung na, ihatag lang sa hostage sticker ang iyang ipangayo taon. Aron ba ka nang, iyabang pagkababae, pangayo sa hostage sticker, pahatag lang na niya. Nabuang ka diha! Tawa mo kung buang miss taon. Sagiti lang siya. Total, usar bito na. Uy, gipang-ahag, magka mo, uy! Mga talawan, mandi ang mudag ko! Mare! Kasi nga na niya. Mari, Nura! Nura! Nora? Kasi nga, Nora? Nura! Tawa? Kasi nga si Kusawa. Mo ba, sir? Mare! Isurrender na lang imong kaugalingon na nag-hostage si Mare. Total, kausa naman, ingon ni sir. Ikaw pa ka diya, Mari, kapatilig now? Gwapo na Mari, oy! Mariasa dahil lang kinikintingog sa kong asawa. Nag-ingon di mo, Mari, kaya pasurrender ang atong pagkababae sa hostage taker? Kisat nga ni mo, sir? Terso. Terso ko na, Mare! Terso? Oh! Parehas na kina siya nga sa kumbana. Parehas ako nung nga si Ambana, sir. Ano mo ba? Wow, what a coincidence. Hala, sir! Pre. Duda na sa usitay ko ang ako kumari, sir. Ano ang teritoryo? Kirit. Parehas lang daw sa kong asawa. Pre. Basis mo rin muna. Pre, wala mo asawa, pre. Basis mo na asawa, pre. Day Nora! Day! Ikaw na, Day! Dog? Dr. So, ikaw sa dadog? Oo, ako ni Day! Ako sa didong! Burbida ako gani. Pre, ako din nasawa ang usage, pre. Pinuha ko tabagay tao. Patawa mo kulit, pre. Pagdali, pre. Kaya ako yan ninyo. Palawang mo kulit! Tungod sa kong kalabot sa kumbana, gisik ko. Unya gisukmag na kong hostage taker ug nakabuhi ko. Mao to nga naabot ang mga pulis, nadakpan gyud ang hostage taker. Mao na akong problema, kay kining hambog ba sa kumbana ba nya but-but ra gyud gaayo. Unsa ako ka di siya? Unsa ba kung buhaton ani akong banang way ayo? Oy, hambog ra may gaayo ani. Unsa man kamo ang pasultihon? Nora. Adlaw, Julian. Good morning! Ay, Jennifer! May adlaw, Jen! Kanang mga 30 above, masapit ang manginom ta sa ato ang pinaka-the best, ang Save Panyawan Coffee Mix mo. Kaya lapit kaya na itong imnon. Kay kung padungtas trabaho, kita manarbaho naman yun ta. Buntag, sinuguman na itong ligo, sa lipat ang makakaon. Inom.
Inom mo kay wa na yung problema, di na maka-acid kay wa na yung asukar. Ang asukar mo ay maka-acid na to. Nya coffee nya mo na the best yung kayo kay bitter nga makapabitter sa atong kalawas. Kayo dito kay atong babati yun panington tang manginom ta og Sed Panyawan coffee mix. So nya sa mga tao ni Dudong JR Pipito. Good morning mo dia. Og ni Kuya ni Pipito basta Tolino, Kuya ni Pipito. O nya sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choyas Nursery Ryan Kangki. Mang Kasmer Araraw ta Lister Daan og ingon man si Mayuli Daan kumusta ka diha ma? Og sa tanang mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siya ang Miguel Poliar Fertilizer. Good morning datong tanan diha. Ate Pres? Okay, og ako sang pasalamatan. Ako sa greet sa diha Si Kapitan Kirk Brian Ripolio. Oo, si Ilawan. si Kapitan Jude Dinyal, diya sa Tabuan. Sa Nicolas sa Nicolas. O si Cap Grimar Barite dito sa Buhisan. Good morning ninyong tanan diha. O labi na gyud sa ato ang umabot nga dila sa dato isulti si Konsehal Francis Paris sa maabot niya nga unsa iyan kuanan? Basta plano ati presidente. Kunya na isulti niya. Atangan nato. Atangi. Tangan na to ha. Okay. Okay, ako sang pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Sed Panyawan herbal capsule, Sed Panyawan herbal capsule with garlic, Sed Panyawan herbal capsule with mangustin para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayaw gyud sipyata pag inom kada adlaw gyud katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag unay kamugtaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan herbal capsule. Iniktaon nimo sa imong paniudto, inom na sa kadaan ug sa kapsula sa Sed Panyawan herbal capsule. Mao gyapon, iniktaon nimo sa imong panihapon, inom na sa kadaan ug sa kapsula sa Sed Panyawan herbal capsule. Ug alang ni atong na problema gyud kaayo bahin aning kidney ug UTI. Ayo na mo kagkuol, di na ta anay mag-uol. Tungod kay duna na makatambal, makaayo makapaalibyo anang atong gibati bahin sa kidney ug UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong immune kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha alang sa kidney ug UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa dagat mga kaisunan nga migamit sa ato ang Sed Liniment Oil. Thank you gyud kay ninyong tanan sa paghibog number 1 sa ato ang tinuod nga mutabang sa atong panuhot pabaol panakit sa kalawasan barikos beds katul kuto sa kabataan nilikay pagyud sa dinggi kun mga plasta sa ato ang Sed Liniment Oil atong dapi-dapi nga mga sakit ato lang na plasan bagta kini ato ang dysmenorrhea labad sa buko-buko nga mga sakit plasan ato sa Sed Liniment Oil nga tinuod nga mutabang ana ramba palit sa butika di ba Kuya Gili? Butika nagyan mga ison may dalam nga pinangga namong igpaminawan sa atong drama suki namo sa Sed Liniment Oil. Butika nagyan gams. Ada kita butika mo palit pahigala wagi na sa gawas. Di gina namo kuanon balik-balik yung namo kay sipya tata. Butika nagyan mo palit sa Sed Liniment Oil. Pero pwede sad na sa option gams sa Facebook. Bisitahan na to ang page sa Seed Marketing mga igsoon. Bisitahin na. Nya tayo dito ang Panyawan Herbals. Nya ayo kalimot na atong i-like ang page mga igala. Makita dito na mga genuine Seed Marketing products ug ang mga Panyawan products sa Seed Marketing mapalit po na to sa Shopee. Okay. Shopee sa ato pa butika og Shopee na gina. Butika Shopee og layo ta Shopee na ta basta layo ta butika. Mo gina para makagamit kita sa tinuod yung epektibo kay Seed Liniment Oil. Okay. Dayon mga igala si Crisanto Gila. Sa Sabang Danau. Muna silingan tagyapon ni sa ato amigo gabda si Kuan. Sabang Danau ba? Na pero taga Sikihon na din siya ron basak dari na og iyang Mrs. si Marinette nga tuwa sa Danau magpuyo dahil nga tigamitan kayo og Seed Liniment Oil ako asawa. Ngiga biliban ako salamat kayo dong taon. Nya si sa ganon ni Din sa tum kakal sa tum kakal ngiga sa tum kakal uyawa Poblacion Trees. Thank you kayo dong. Salamat kayo sa pagsalit niyo sa Seed Liniment Oil. Manindot na kayo mga palit na dong. Mawakawaan yung mga katul-katul. Daniel Gascar. First degree ni Bibi, Mrs. ni Bro Sinon. Ato ng
Apil sa dato ang katong sa Bayarkal City Regams nga ang tanang mga tindira na mamping mo gamit sa ato ang sedle na well. Ang tinuod nga lami kay gadubo nya sinubab paboy ngun man ang mga kinilaw diha the best kay anhaan nyo ang Bayarkal City na sa katipunan pangitaan nyo lami kay kaon diha pero biyag lang. Pero biyag lang. Oo. Ya sa Dinos larangan sa Dinos larangan Luis Carbon ba patuon niya tagams? Patuon ta? O si Dino Kanjiti may tagiana. Din anak niya din ha. Thank you kayo din. Ay kagara bantay ha. Salamat kayo, Dino. Ano ang celebrity ko dik biyo sa atong pagbalik dagan ni nato. Ayaw kalimot labi na sa mga staff o sa mga appointed officials o elected diha sa daang lungsod Uslob Cebu. Lead by Honorable Barangay Captain Marcelo Pacaldo. Aywan mga kagawad nila si Honorable Ray Burlayan, Honorable Ronaldo Durban, Honorable Ernesto Gumapon, Honorable Armando Leonardo, Honorable Elenita Serino, Honorable Tan M. Laurente o Honorable Leodigario Sabandal. Ayaw kalimot ha sa dili pa mo report sa inyong barangay para sa inyong mga duties and obligations. Doon namin lalaan ka mo mga adult inyong duty, no? Sa inyong pagpangaligo. Hindi tawag ka dito ang lungsod, no? Kayang ilang tubig, naait gawa sa naait abay, naait tubig nga inighunas gulat, manglabas sila, kaya ang tubig kuyog sa dagat. So, muhunasan, kining tubig nga nigawa sila sa pangpang, alas naman na ba, kay dindot kayo pagka-inawa, pagkakusuga. Salamat kayo, hanya. Ayaw kalimot, said celebrity ko, Dick Biurism. Bisa ka na mo mga ligo na dapat dagat, mabuha na kay tubig man na nga, taba nga nigawa sa pangpang, ha? Ayaw ka mo kalimot po na lamang Sam, butika, kay ang ato mga sangkap nining glutathione, papaya extract, yung manosab natural moisturizer para magpabiling younger looking ng kutis artista. Doon na ba ka mo up, pugis-pugis, dry ang inyong skin, si celebrity ko, Dick Biurism. Puti o hamis ang atong pamanit. Thank you. Ate Pres. Okay, ang sendo nato kadlaw. Si Duda, si Inday Nura, Ate Pres. Nura. Inday Nura taon niya. Ano problema guyat? Problema sa iyang bana nga itong bugiro kay Ate Pres. Iso kay Mayla sa uyaw. Oo niya. Kalawan kayo. Hantun nga iyang asawa. Gusted sa Ate Pres. Wag yun siya, bro. Kapanuko, isa doon. Dahil ikaw din nag-gusted sa'yo. Ang asawa na tayo ni kulata sa mga kuan, sa mga sa mga na sticker. Kulata, mga ito nakabuhi ang asawa. Kulata, mao lagi, kulata, nakabuhi ang asawa. Siya, wag yun, himo, hambugiro kay si Ate Pres. Hambugiro kay Disco Ansterso, na isog-isog lang, pero talawan di ay. Oo. Mao ni problema siyang asawa ron. Kaon ko niya akong bana, nahimo may lang si istorya. Tungod sa akong kalagot, akong bana gisiko sa akong bana gisiko na akong sticker. Nakabuhi gitaon ko. Mo to naabot ang mga pulis, dakpa na mga sticker. Mao ni akong problema kining hambog sa akong bana, murag daayo lang butbut sa on man ako, palihog tambagi ko niyo. Sa man ako kulata ni akong bana. Bam, saan bam? Anak man tanda, uy, nagitaw, anak, gulyat nga. Yaw-yaw na ba? Dako kay yaw-yaw, pero talawan di ay. Dili isog. Ako hindi, Ate Pres, anaon na ako akong mga... Anaon na ako. Sama na niya! Dakson di ay. Dakson di. Kanagin mo tingog sa kuyawan sa bata na, uy. Nanagin mo na yun! Gakos di. Adoko na. Mo ni magulyat ay. Mura mo na tawag hilak ang bata Ate Pres, pero malipay nga gakso na ko. Tuyawan ang bata na yung tingog eh. Nakikita ko yun Ate Pres, kanang but-but lay gayo ito. Bam, natin yung istorya but-but yan, bam. Unsa may basa ito but-but. Santiago 3, versikulo 14. But-but ba? Apan, kung sa inyong kasing-kasing anaa ang hilabihang kasina o kahakog, ayaw pagpakasala batok sa kamatuuran, pinaagi sa pagpasigarbo sa imong kaalam. Ang maong matang sa kaalam, dili langit nun, kundili kalibutanon, dili Diyos nun, kundili yawanon. Kaya ayaw mo na istorya, kanang wa man siya nahimo. Kanang bitang pareha sa istorya sa akong mama, nga kanang magsigig kag yaw-yaw niya. Mga akong mama, nagsigig kag yaw-yaw niya, nanuyod ka diha, kanabang di mo lihok. Sama ko nukas at, gaganganga pirmi, way nahimo. So kaning iyahang bana nga sa ato pa wa makaluwas niya kan sa diyang gi-hosted siya, wa makaluwas niya kay talawan man di ay. Mailas pagpanghambog. Kitaon mao ni gingon dire pod dinhi sa Santiago sa Santiago nga kunang imong pagtuo na tuo kang may kang laki niya way buhat patay ang maong pagtuo pa tinaw na kay kaning pag singa na wa pa mabot ang mga pulis ang iyang bana wa man ginahimo so siya mao ay nakasiko sa hose sticker og nakabuhi siya dayon abot sa mga pulis
Kanang imong bana dai kanang naang kuan na pagdanga gyud sa kay mailan sa istorya wag yun sa inahimo wag si buhat mailan sa ang babalik kada ko na niya wag sa inahimo kay pananglitan patugulya tong nahitabo nga dunay hinagiban nga gidaog giduslak dayon si asawa patay Patay, oy. Tinuod na, oy. Unya ang kumpara natin ni Gulat no kana kuno bitong iro mo sig pagot kuno na mamaak Ano man? Tinuod to. kada bang iro nga himaghot dili kuno mamaak pero kana na iro diha nga wa magtingog nga labi nagikan nga magi ka dool magbantay jud kay kamao jud kuno na mamaak. Hilom na kina. Mao na hilom pero itip. Mao na siya. O sa kanina sa English gili kanang shallow water runs deep. Sakto na. Sakto na. Tinuod na. Shallow water man. runs deep. Sa ato pang kanang tubig nga hilom way saba whereas katong Way saba, katong pero- nagtuo ba to nang sigaksa ay mabaw Mo te saba. Sorry, kuyaw. Pero kuya mo to sang long katong. Ang hilom ko nung nga Hilom ang hilom nga magdagdan nga tubig bam lahom na mo ni kuyaw pero Hilom, katong hilom, ano, kanang naas bato nga ana kuyaw kay di man nataw. sama sa tao Gulyat kanang gitawag bitaw sa amo og kanang burong kada mahilom mo ba ug mao nay masuko pinto tilibuok muna kuyaw kanang Marka susay ng suko. oo kanang tao bitaw nga tagsarong tingog nya hilomon ug mao nay masuko Amo di kam to, lima na siya katuig. Bakulang nitingog gams mga napo katuig ka pingam. So karon mo nagtingog gams. Unsa man? unsa Naayo man amang man siya niya. Ay gid ya. Naman. Nakatingog yun? Karon wag to pa bugo pa. Pero nakatingog naman, amang magka. Amang lagi Unya, ayo man. ngano na ayo man? Amo kagay sa nang sulti siya. Karon? Kasulti na. Agdi may mugod agili kay agyo siya agyo agbab. ang kuan na siya may Nga. may pagaingon gimilagrohan Nga. ina may usahay nga sige Ginoong Hesus ang amang makasulti ang buta makakita ang bungol makadungog pasi amo nang ingon natin press nga kining ingon na aning iyaha kanang na ang hambog ray gaayo amo hambog ra. gikumparar nga sa ari ka sa mga iro ang iro nga dili mo sigpagot mao na oy mo paak mao himaak laom di ko na hilom din sa pamilya pero tubig nga nagsagak-sak may sa kuan may saba Ni kuyaw. o katong gingong Gulyat o katong gingong ay gingong ni Giling nga ang ila ko lipa ka tuig una pa mutingog una pa mangisog lain po to ka buwan lain po to ka buwan Unsa man? perting isuga Oh? way 5 minutos namatay tama na ba dati ito naman na Ito na to ang paso.